Sus, kaya lakaw pare. Uy. Ako matik kanihar jud ko diri nagsigig. Atang-atang mo lakaw siya kay ako sa imong bano siyang asawa. Iko sa asawa. Tay pare, nalamulakaw ng titi ko. Love, wala na tayo sudan, love. Mao na resulta. Ang kwarta nga kung ihatag nimo, giingnan ako ipalit og grocery, ipalit og makaon na to, mga konsumo. Unsa nakaon na nimong utok lang ka? Kana man nimo mga make up na gid. Ayaw di Palit nimo oh, bawbawg anang pilok, bagis anang kilay. So, patali na lang ko, love. Pinangga man ka ko nimo, ili. Ibaw ka lang. Bisan pag dili na ka mang make up, wala pa naman. Uy, Ay, unsa? Kinahanglan ko nga gwapa jud kay kulo baka lang gwapa jud kayo, gwapa jud kayo kana tibok tanan tibok ta makita sa akong gwapa ba ka gwapa. Ikaw ah. Bisan hinuog lahi na na imong gipagwapahan na dili ako. Ano lang, sige ko lang. Ano lang make up. Ano lang ko. Wala ka na. Oh, panglabay na. Kay mulakaw na ko ha. Eh, kanang moadto kong unahan, kay wa tay atay sudan, manguha kog tangkong dito atong atong nailinaw dito atong nailunangan, ha? Sige lang. Ginagawa mo. Hi, make up is life. Sana all. O kani, baro na. Ala, padung na lakaw. Ako ni sugaton. Pasangi lang ba? Kaya gianan man ni diyan eh. Oy, pre. Mus tamos. Ay, Ginamos. okay, okay, pre. Asa man going na to, pre? Ah, ato ko sa unahan pre kay katong naa dito ilunangan pre ba nga kabaw kang way sudan yan na may tangkong dito. Ay, May maayo nang mamuana lang ko dito ba. tangkong. Oh. Ya, madugay ka kaana, pre. Ah, dugay kay pre kay amang amang kung maayo dito daghanon to daghan to udlot dito. Ya, Daghan na ka, pre, sige, kay. Murag akong asawa gud gutom na kay to way sudan. Ah, sige, pre. Manudan sa ako. Nasa kuya to, pre. Ah, sige pre, ah. Sige pre. Ibiya ang asawa, labi ni arma sa asawa, uy. Patay, puong yung asawa ron. Sus, mo lang, ko asawa. Kaya man sa akong sweet. Ay, kasi man akong sweet. Ay, nilakaw na to akong love. Ginagawa mo. Dali, dali ba? Paspas kay. Ah. Paspas og lihok ba kay? Ano ba to? Kuha na kong lalab, ya. Patay, sweet. Andam na kasi, grabe siksihar ba Tuloy dyan na ako magsayal ko sweet. Para diretso, diretso na sweet. Sa ato pa. Ya, nagsugat na sa akong bana dito. Ato kong siya, mungot ko siya tangkong. Ya, ya ika sa akong tangkong. Sige, go na ta. Dito ako sa nipuso na Ah, kami. sige, sige, sige. Excited ako, sweet. Ay, salamat. May kinangan ko, sweet. Oh, sweet, puti. Ah, Sweet, ay, para nimo dyan ni sweet. Nagpikap-pikap, gay kog sweet. Yan, halata man niya ako. Like, kunoy. Ang grabe dyan eh. Labi-labi na ako. Ganyan. Pag ako niya. Ah, sige. Best enough. Best Ah, sweet mo. Ah, grabe. Ya, ya, ready na ka, sweet. Ah, ready na kay sweet. Ready. Ah, sige, sige, sige. Di na, kita, kita, barog ta, kita. Kita. Nya sa. Ay, pagkapastilana. Kung itlog naman na kung dahin noon, kinahanglan di ko kutsilyo o plastic. Sus bag-o pa man gud ni naka-withdraw gud mo na di di di, di ni maayong sige withdraw. Kinahanglan yung ipasuod para di ta malimtanon pastila. Ah. Kuha nga labuan man ko dadag plastic ug kanang kutsilyo la pastila. Akong bana na, akong bana. Akong bana, dali, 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 dali. Asa ko tago eh, wala may kataguan nan diri. Pre, ano man? Imo sa nalay buong akong asawa. Ay, pre, ikaw sa akin. Manang ako.